Ang kalingawan lang kaniadto nga pag-bleach og mga black fabric nahimo ng source of income ni ining duha ka mga sugbuan ng artist. Ibidata ang ilang talento sa report ni Mark Reggie Abella. Inay mga pintal ang gamiton ni mga sugbuan ng artist alang silang obra, migamit sila og bleach aron mas i-level up pa ang ilang masterpiece. Sila si Cyril Shane Coca o Kyle Panlimutan, puros mga taga-Subo nga mipahimo sa ilang talento sa arte aron himong source of income. Gamit ang black fabric, gimanumano nila ang pagdibuho pinaagi sa bleaching. Aminado si Cyril nga dili sayon ang pagkat-on sa bleach painting. First attempt gid nako kay sige gid ko kasayo and daghan gid ko black shirts nga nasayang bitaw kay ang bleach painting magud once masayop ka kay dili na siya may erase and dili na gid siya mawala. Dugang niya nga perfect kini sa mga nangita og pinalahi nga Christmas gift. Nindot siya kay pwede siya nimo pa-customize, for example portrait baron sa imong hatagan, and then at the same time nakasupport ka sa local artist. Samtang alang kang Kyle, dako ang natabang sa bleach painting sa fabric sa dihang mi-resign siya siyang part-time job sa nilabang tuig. Mula na't ngadto sa 6 to 10 hours ang pag-bleach painting depende sa napiling reference. Human sa makuting nga proseso, ilang ibid ang nahumang bleach painting on fabric sa social media ug magdepende sa presyo sa labing taas nga bidding price. Busa, support our local artists ug mas palambuon ta ang talentong tatak bisdak. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.